Nagpadayon kita sa ato ang serye sa atong wali nga naguluhan, pagmugna og lig-on nga pagtuo mo'y atong baruganan. Ug mao kini ang katapusan sa ato ang serye karapo na kasimana kini og sunod Domingo mga igsoon do natay bag-o nga serye na usab. Ug ang kining maong serye karon ang katuyuan nimo ang pagmugna og lig-on nga pundasyon sa atong pagtuo aron magpuyo kita nga magmadaugon diha sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Sa niaging semana, nag-isgot kita sa saad sa pagkighinabi unaha. Kung wala ka sa miaging sesyon, imo kining masusi ug makita sa ato ang website sa www.livingwordnra.com. Ang uluhan sa atong mensahe karon giuluhan kini og magkinabuhi sa grasya. Kung ikaw nagasunod sa ato ang mga mensahe, makita usab kini sa YouVersion application nga ug anaa dito ang sermon outline, atong small group discussion questions ug ang mga daily Bible readings para sa karong semana. Palihog abliha inyong mga Biblia sa mga nagtan-aw karon sa online kung mahimo. Giawhag ko usab kamo kung mahimo palihog mutindog ta agi pagtahod sa atong pagbasa sa balaan nga pulong sa Dios ingon man ang atong mga kaigsuonan nga niya karon dinhi. Atong basahon sa Lucas 7:36 ngadto sa 50. Sa MBB. Bersikulo 36. Unya may usa ka Parisiyo nga midapit kang Hesus sa pagpangaon. Busa miadto si Jesus sa balay sa Parisiyo ug nakigsalo kaniya. Niadtong lungsura may usa ka babaye nga daotan kinabuhi. Sa iyang pagkadungog nga si Jesus nagkaon dito sa balay sa Parisiyo, miadto siya dala ang usa ka tibod nga alabastro nga puno sa pahumot. Samtang diha siya sa luyo sa tiilan ni Jesus, mihilak siya og nahumod sa iyang mga luha ang tiil ni Jesus. Unya gipahira niya sa iyang buhok ang mga tiil ni Jesus ug gihagkan ug gibubuan og pahumot. Sa pagkakita nini sa Parisiyo nga nagdapit kang Hesus, miingon siya sa iyang kaugalingon, kung tinuod pa nga propeta kining tawhana, makailaong ta siya kung kinsa kining babayhana. Nga mihikap kaniya ug unsa kadautan ang iyang kinabuhi. Apan miingon si Hesus kaniya, Simon, aduna ako isulti kanimo. Ug si Simon mitubag, sige magtutudlo, sultihi ako. Mingon si Jesus, may duha ka tawo nga nagkautang sa usa ka tigpahulam ug kwarta. Ang usa nakautang og 500 ka denaryo ug ang usa 50 ka denaryo. Apan kay silang duha dili man makabayad, gipapas na lamang sa nagpahulam ang ilang mga utang. Karon, kinsa man ang sa duha ang labaw nga mahigugma sa nagpahulam kanila? Mitubag si Simon, sa akong hunahuna, kadtong dakog utang. Husto ang imong tubag, matod ni Jesus. Unya, milingi siya sa babae ug miingon, kang Simon, nakita mo ba kining bayhana? Mianhi ako sa inyo ug wala mo kahatagi og tubig aron ihugas sa akong mga tiil. Apan gihugasan niya ang akong mga tiil sa iyang mga luha ug gipahiran sa iyang buhok. Wala mo ako hagki sa imong pagdawat kanako, apan siya nagsige og halok sa akong mga tiil. Sukad sa akong pag-abot, wala mo dihugi og lana ang akong ulo, apan iyang gidihugan og pahumot ang akong mga tiil. Busa sultihan ko ikaw nga ang daghan niyang mga sala gipasaylo. Tungod niini, dako ang gugma nga iyang gipakita. Apan kinsa katong gipasaylo sa diyutay lamang nga mga sala nagpakita og jutay usab nga paghigugma. Unya, giingnan ni Jesus ang babae, gipasaylo na ang imong mga sala. Ug uban dito sa kananan nakapangutana sa ilang kaugalingon, kinsa ba kining tawhana nga nagpasaylo man gani sa mga sala? Apan miingon si Jesus sa babae, ang imong pagtuo nagluwas kanimo, pauli nga malinawon. Magampo ta, mga igsoon.
Langitong Amahan, balaan nga Dios, miduol kami kanimo karong kahaponon aron pagsimba o pagdaig ug salamat o Dios sa imong gugma, sa imong grasya ug kaluoy nga imong gihatag kanamo. O Lord, nangayo kami karong kahaponon sa imong balaang espiritu nga makigsulti kanamo, maghatag og kaalam. Hatagi kami og kasing-kasing nga malumo nga andam mo dawat sa imong pagtulunan. Nagampo kami sa imong presensya nga mag-uban kanamo nining kahaponon. Dalaygon ka sa walay katapusan. Kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among Ginoo. Amen ug amen. Manlingkod palihog. Pila kaninyo dinhi ang mahilig sa art? Siguro ang uban mahilig pero dili gyud tanan, no? Apan pananglit lang. Muabot ka sa Paris o Paris. Basta mauna siya, Paris, no? Muabot ka sa Paris dito usa ka museo nga ginganlan og Love Museum. Love. Ug inyo makita na dibuho ni Mona Lisa. Ilado nga dibuho kini. Mao kini ang dibuho sa usa ka inila usab nga artist, no? Og sultihan kamo nga ang maong dibuho nagbalor og kapin sa 850 million US dollar. Kung US nga to sa piso, nagkatidad kini og kapin sa 42 billion pesos. Dako nga katidad. Dako agayod ang balor niini maong dibuho. Ug imo usag mausayran sa imong pagbisita sa niaging 2010 o 200,000 Gs katuig nga dunay usa ka eksperto nga nagsulti nga dunay litra nga L and V. Initial kini ni Leonardo da Vinci. Ang katong akong giingon ganiha nga inila nga artist, no? Nga makit-an sa tuo nga mata ni Mona Lisa sa maong dibuho. Apan pino o gamay kaayo, no? Ang iyang pagkasulat niini, no? Ug imo kining gitan-aw, matan-aw samtang ikaw mag-obserbar sa maong dibuho. Ug ato naon ug karon imo naon sa sunod nga adlaw sa imong pagbisita sa Paris, naglakat ka sa likod sa Love Museo, sa maong museo kundi nahimutang ang dibuho ni Mona Lisa. Dito nakalabay kag usa ka basurahan ug nakit-an nimo ang dibuho ni Mona Lisa nga gilabay. Natakuban sa lapok ug mga hugaw ug nagisi ang uban nga bahin sa maong dibuho. Dili ka makaingon nga mao kini ang tinuod nga dibuho, kundili nimo pangitaon ang maong initial nga L and V, Leonardo da Vinci. Apan nakita nimo nga aduna gayud ang maong unaagyod ang maong ilhanan. Karon unsa may imong buhaton? Imo ba kining tagdon ang maong dibuho o imo bang hatagan og sa imong pagtagad? Natakuban kini sa mga hugaw ug adunay mga gisi na ang bahin, ubang bahin ini. Apan wala bagyod kini balor? Naa naman ni sa basurahan nagisi na lapok, wala na ba kini balor? O imo lang bagha i-considerar nga susama lang ni sa uban pang mga basura. Dili na ka magpakabana nini. O sa way pagduha-duha imo kining kuhaon ug ipaatiman para mapahiuli ug maatimanon kay kini nagbalor og dako kaayo nga kantidad. Usa kini kadakong bahandi. Kung wala ako masayop, kadaghanan siguro nato dili kita magtan-aw sa hugaw. Ug ibaliwala lang nato kung kini tinuod gayud nga adunay nagpaluyo niini nga usa ka talagsaon nga nagbalor og dakong kantidad. Inining maong obra maestra, di ba? Kung nakita nimo ang kantidad niini, kung imong duna kay mahimo nini nga imong i-restore, ibalik nimo sa uyang original nga kahimtang, sigurado gayon nga imong maangkon ang maong kantidad. Ug ang tanang pag-amping pag atong pagabuhaton ug manawag din kitang mga eksperto nga moatiman ini aron kini mahibalik sa iyang original nga kahimtang.
Apan kun wala niini ang maong timailhan nga L and V, dili gyud kita mutagad niini susama sa pagtagad nato sa dibuho nga adunay timailhan. Atong gitan-aw mga igsuon ang timailhan. Wala ta magtan-aw sa tibuok dibuho. Ang importante kaayo, ang gamay kaayo nga timailhan nga mao'y nagdala og dakong kantidad sa maong dako nga dibuho. So adunay pangutana alang kanato og kaninyo, no? Apan ako kining gisulti ang maong ilustrasyon tungod kay ang atong paghisgutan mao ang mahitungod sa grasya sa Dios. O giunsa kita isip mga katawhan nga giluwas pinaagi og tungod sa grasya sa Dios. Nga kita gitawag usab aron kita magkinabuhi diha sa grasya sa Dios. Adunay pangutana alang kanato o kaninyo, apil na ako ni ana. Kitang tanan alang kini kanato. Karon kung giangko nato nga kita Kristohanon, usa ka sumusunod ni Jesus nga kita nagtugyan sa atong kinabuhi diha kaniya ug gihimo siya nato nga atong Dios personal nga manuluwas. Mao kini ang pangutana mga igsoon. Nisalig ka ba sa grasya sa Dios o sa Ginoo ug nagkinabuhi diha sa ihang grasya? Mituo ka ba nga ang grasya sa Ginoo igo na sa imong kinabuhi? O nagpadayag ka ba sa maong grasya ngadto sa uban? Sa akong pagsabot, nagpakita ka ba og grasya ngadto sa mga nabahiran sa kahugaw sa sala? Nga mga obra maestra nga gihimo susama sa panagway sa Dios. Nasayod na kamo kung kinsa kana ug unsay atong but ug akong but ipasabot niini. Pasidan-an ko kamo sa atong mensahe karong adlaw. Kini mahimong bugat alang kaninyo. Ang mensahe sa niaging semana kay makahadlok sa pipila kay mahitungod kini sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Adunay kahadlok ang mga tawo nga mosangyaw nini. Pan karon bugat kini ang mensahe mahimong makabati kamo og kalisang ug kaulaw tungod kay ikaw ug ako anaa sa maong sugilanon. Inyo kini makita sa dili madugay. Pan ako nagampo mga igsuon nga ang pulong sa Dios mahimong sama sa espada nga duhay sulab kanato. Tuguti nga ang balaang espiritu nga musulti diha kaninyo ug kanako karong adlaw. Tungod kay mao kini ang ako ang konbiksyon ug ako naglaom nga mag-inambitay kita niini sa samang konbiksyon. Ug ako nagatuo nga si bisan kinsa man ang makig-uban sa iglesia. Ang iglesia nga atong gipasabutin ni mga igsoon, ikaw ug ako, kita ang iglesia, dili ang structure, dili ang building. Tungod kay kita ang templo sa balaang espiritu, dili ang building. Mao na ang iglesia, gikan na sa word ecclesia, kita kana ang mga tao. So mao ni, makigambit kita kita sa samang konbiksyon. Bisan kinsa pa man makig-uban kanato sa ato ang iglesia, bisan kinsa man ang kig-uban, makita, dunay makita nga duha ka butang timailhan. Ug kung wala sila makita ug dili sila makakita nini, kawang lang ang tanan nga atong gibuhat. Maayo pagmanira. Mao kini ang atong kinahanglan ilang makita. Kinahanglan nga makita nila ang Ginoo sa grasya. O kinahanglan makita nila ang grasya sa Ginoo. Tanaw nimo gibalir man siguro na niya. Pero dili og imong tan-awon lain siya og pasabot, lain siya og tumong. Tungod kay giingon dinhi nga kinahanglan makita nimo ang Ginoo o ang Dios sa maong grasya. O kinahanglan usab nga atong makit-an ang grasya diha niya, diha sa Ginoo. Usbon ko pagsulti ug pamati kamo sa matagutlo nga adunay makig-uban kanato umobisita dinhi sa atong iglesia, kinahanglan ilang makit-an ang Ginoo sa grasya ug ang grasya sa Ginoo. Kadaghanan tingali ninyo nakadungog na sa aligasyon ni Mahatma Gandhi. Kailaman siguro, wala man siguro gamay ra siguro wala makailan ni Mahatma Gandhi, no? Kadaghanan man ni tingali ninyo nakadungog na sa aligasyon mahitungod sa mga Kristohanon.
o Kristyanismo. Mingon siya, nakauyon ako sa inyong Kristo, apan wala ako makauyon sa mga Kristohanon. Kaninyo mga Kristohanon. Ang inyong Kristohanon dili susama sa inyong Kristo. Ako siguro masultihan ana ug naanak ko sa tubangan si Mahatma Gandhi. Mura ko gitamparos ug wag tuo ana. Kay tinuod man. Subo pa malandongon nga ako makauna-una nga aduna gayoy kamatuoran ang iyang gisulti. Makita na ninyo sa social media. Imo usab makita sa daghan nga mga Kristohanon nga nangapakyas. Imo usab kini makita sulod sa ato ang iglesia. Nga adunay mga Kristohanon nga susama sa gingon ni Mahatma Gandhi. Kung ikaw magigistorya sa mga tao nga halayo sa Dios o nahilayo sa Dios ug wala pa makadawat kang Kristo, kadaghanan mo ingon gidayeg nila si Hesus. Kini mga tao kailas Ginoo, moingon sila gidayeg nila si Hesus. Apan wala sila magpanuko pagsulti. Nga dili gayud sila makauyon sa iyang mga sumusunod. Kaduhang sagpa sa mga Kristohanon. Dunay hinungdan. Ngano man kaha? Nganong aduna may panagsumpaki ang atong giingon sa atong ginabuhat. Sa akong nuna tungod kay kita nakalimot nga ang grasya anaa sa kasing-kasing sa mga Kristohanon. Si Jesus maluluyon gayud. Siya ang imahe sa grasya ug ang iyang sumusunod gitawag nga mahimong susama kaniya. Ug dili makita sa mga katawhan nga wala makaila sa Dios nga ikaw sumusunod ni Kristo unsaon man nila pagsunod ni Kristo. Nga iyang sumusunod wa magani magsunod. Ug karon dayon ta mo pagbalik. Dili sa teolohiya sa grasya kundi sa pagkinabuhi diha sa grasya. Kay kung mag-agad kita teolohiya, dili ta mahuman. Atong tan-awon nini ang pagkinabuhi diha sa grasya. Ug walay maayo nga ehemplo kundi si Ginoong Hesukristo. Walay lain. Dinhi sa Lucas City atong ipaambit kaninyo ang tulo ka butang mahitungod sa grasya. Ang una mao kini. Ang grasya nagdawat kanato diha sa atong sala. Akong balikon, ang grasya nagdawat kanato diha sa atong sala. Ang maong sugilano nagsugod sa usa ka salo-salo. Itong gibasa sa Lucas City 36. Nagaingon, unya may usa ka Parisiyo nga midapit kang Hesus sa pagpangaon, busa miadto si Hesus sa balay sa Parisiyo ug nagkigsalo kaniya. Duha ka butang atong timan-an nini maong bersikulo. Una, giingon dinhi usa ka Parisiyo. Nakaila na siguro mo aning mga Parisiyo nga midapit kang Hesus sa pagpangaon sa iyahang balay. Ang ikaduha, atong mahibaluan nga ang pangalan sa maong Parisiyo kay Simon. Si Simon. Karon ang usa ka Parisiyo sa panahon ni Hesus dinhi sa kalibutan, usa ka tawo nga gaila nga eksperto sa pagtuman sa balaod ni Moses. Sila ang mga pinakadiboto nga mga tao sa Israel o gikonsiderar nga ang labing Diyos nun nga mga tao sa ilang komunidad. Excuse me. Labing Diyos nun. Naanda na kini nga buhat sa mga reliyosong leader nga mulingaw sa ilang mga inilang bisita ug labi na adunay usa ka rabay nga mobisita kanila. Kung ngano gayong giimbitar ni Simon si Jesus, wala kita mahisgutin ini, wala kita mahibalon ini. Ato sa mga makita nga si Jesus naka sandig o naka akbo sa lamisa. Naglingkod siya sa salog ug nag-akbo sa lamisa. Gamay lang nga cultural background. Ang kanaanan nga lamisa ni adtong panahon na dili susama sa atong lamisa karon. Gitawag kini og triclinium. Ug atong makita din sa screen. Mao na siya mga lamisa nila sa una. Nagnihit ang mga tiil. Kang ilang tiil usara gyud kape. 1 foot ang gitas-on.
Wala pa ka-imbento sila kanang taas nga lamisa. Mao na nga mangaon sila, magtakilid sila, magakbo ang usa ka siko diha sa lamisa, o usang kamot. Depende kung walhon og tuhoon siya mukaon, ari siya sa tuo muakbo sa lamisa. Walhon man siya. Kung tuon siya mukaon, mag-ana sad siya, kaon siya. Mao na ang gitawag og triclinium. Kini mao lamisa adunay usa ka 1 feet nga tiil, 1 foot nga tiil ang gatason. Mao nga ang mukaon maglingkod ug nag-akbo sa salog diha sa lamisa. Adunay mga unlan nga patungan sa imong siko, napagiday unlan no, kanang inig-ana ni lamisa. Kayo dili siguro silang kaon lang dugay sig lingkod na kubalan man sa siguro na. Muna nay unlan. So, ang tanan adunay mga unlang nga nakapatong silang siko sa pikas ug ang pikas kamot mo ikaon. So makita nato diha sa screen no. Ana mao na ilang posisyon. Busa si Jesus niabot sa salo-salo. Ang tanang kahimtang niadtong higayuna hapsay ug naglipay sila. Si Jesus kampante lang ug relax ug ang tanan kalma ug nakigdait sa usag-usa. Ug sa dihang kalit lang nahilom ang maong lawak. Nahunong ang tanang nga paghinabi ug ang tanang mata nakatutok sa usa lamang kabutang nga nakalisang sa tanan gawas lamang ni Jesus. Sa Lucas 7:37 atong basahon. Nagaingon, niadtong lungsura may usa ka babaye nga daotag kinabuhi. Sa iyang pagkadungog nga si Jesus nagkaon dito sa balay sa Pariseo. Niadto siya dala ang usa ka tibod nga alabastro nga puno sa pahumot. Samtang diha siya sa luyo sa tiilan ni Jesus, mihilak siya ug nahumod ang iyang mga tiil sa luha. Tiil ni Jesus sa luha sa mong babay. Unya gipahira niya sa iyang buhok ang mga tiil ni Jesus ug gihagkan o gibubuan sa pahumot. Karon atong ihulagway ang panghitabo sa atong huna-huna. Ang maong lawak puno sa mga relihiyosong leader. Puno kini sa mga scholar o Bible scholar no, sa kasulatan. Ug sa dihang takulahaw lang adunay miabot nga wala maapil sa listahan sa mga bisita. Ug siya nakabulabog, nakabalda sa salo-salo ug labaw pang nakapahingangha sa mga bisita kay siya usa ka babay. So ato pa nahingangha sila sa bisita nga usa ka babay. So nagpasabot na kato sila tanan dito puro lalaki. Niadto pang panahon na nanay men's ministry. Dili lamang usa ka ordinaryong babae. Sa detalyado nga gisulti ni Lucas dinhi siyang asoy nga ang maong babae atong basahon diha sa Lucas 7:37 nagaingon, niadtong lungsura may usa ka babae nga daotag kinabuhi. Sa literal nga Griego, kini nagsulti, usa ka babae nga makasasala. Wala kita mahisguti unsa ang ihang sala, wala kita mahibalo apan kini nagpasabot nga ihang sala nahibuluan sa tibuok komunidad o sa publiko. Ug aduna siya daotan nga reputasyon. Grabe, no? Ug aton tan-awon, sa ato lang ang tan-aw. Pero dunay purpose ang Ginoo. Nganong naingon ato ang panghitabo? Dunay purpose si Jesus. Ubang mga scholar nagaingon nga sa karaang kultura, kung ang usa ka babae gibansagan ug makasasala, kini nagpasabot nga siya usa ka babaeng bayaran. Sa English pa prostitute. Ug dugang nga kasayuran adunay duha ka sugilanon sa ebanghelyo nga mahitungod sa tiil ni Hesus nga gidihugan ug pahumot. Aduna kini duha ka sugilanon mga igsoon. Ang usa ka sugilanon kay didto sa ni Maria sa Betania. Mao siguro na igsuon ni Lazaro. Nahitabo kini sa dihang padulong pa ang pagdakop kang Hesus. Dakpunon si Hesus nini. Nahitabo nga gihidugan usab ang iyahang tiil ug mga pahumot. O kini tingali nahitabo sa pinakapopular nga panahon ni Hesus. Nahitabo kini sa balay ni Simon nga sanglahon. So mo na apelyido nila kung unsa ilang apan, unsa ilang depikto. Kay wala may mga apelyido ni mga tao sa una, no? Usay ang karon mga karaan dito adto kas probinsya ang ilang apelyido. Apelyido sa bana ang asawa, apelyido sa asawa bana. Asa nilang Miroy? Isang Miroy ug Miray ba? Kira ba? So mausa ni sila. Ang ilang bansagon nahimo na ang ilahay noong depikto sa ilang lawas. Ang ikaduha kinitabo sa balay ni Simon nga Pariseo. Simon nga Pariseo nga mao atong gisgutan karon.
Ang mga tag-iya parihas nga Simon ang pangalan. Kasagaran kumun ra kayo ang pangalan sa Simon niadtong mga panahon na. Usa pa, kung nakapangutana mo, giunsa man sa babae nga maabot o nakasulod sa maong salo-salo. Ingon niini sa niadtong panahon na sa mga dato, doon na gyud gibutang gyud sa mga dato, ang mga salo-salo kung adunay mga dagkong inilang bisita, kay kini mapahimutang sa dakong patio sa gawas. So wala gyud sa sulod sa balay. Dili sirado. Siguro na ay kural gamay pero open siya, makita ra gyud sa mga tao, no. O kini makita og makaduol ra gyud ang mga tao sa palibot. Susama sa ato ang tradisyon sa Pilipinas ug uban pang lugar kanang gitawag nato og fiesta. Naay mga arang-arang nga kahimtang, mga adunahan nga magpakumbira ana sa plaza, open. Mo nang abisa kinsa lang ang mga tao makasulod, makaapil, ug di na lang nato ikahibulong nga dunay mga langyaw nga moapil sa tupok-tapok ug mag-apil-apil sa pagkighinabi. Busa balik kita sa atong sugilanon. Kining maong babae nga gikan sa pinakaubos nga estado sa komunidad, sa literal ubos ug moralidad ug espiritualidad, no? Grabe ang gibansag anak niya. Sa atong pagbasa nini atong makita nga ang tanang gibuhat sa babae sayop. Kung atong makita sa iyang pag-adto dito aron sa paghugas sa tiil ni Hesus, wala na kini mahimutang sa eksaktong lugar. Kay salo-salo man to, bangkiti man to, nya mga lalaki. Si Hesus giimbitar, dili man siya ang nag-imbitar. So layo kayo, mahimutang gyud wala sa saktong lugar. Misugod siya og hilak nga sa iyang sobrang hilak na humod. Sa iyang mga luha ang mga tiil ni Hesus. Unya gipahiran niya sa iyang buhok ang mga tiil ni Hesus ug gihagkan ug gibubuan og pahumot. Munong sa ta dinhi. Minom ko. Kung kini mahitabo karong panahon na nasayod kita nga dako kayong bakikaw kini nga sitwasyon. Kaila ba mo kun say bakikaw? Kana bang alanganin, kana bang sa bakikaw, no? Matod pa sa Talmud ang usa ka babae nga magdunghay sa iyang buhok at ubangan sa ubang lalaki, usa kini kadakong rason para magkigbulag kaniya iyang bana. Mao ni gihimo ani mong babae. Apan dili siguro ni isyu para niya tungod kay balo man siya unsa siya. Basig wala siya bana o daghan ba kasiyang bana. Apan sa komunidad dako kining immoral nga buhat. Ikaduha, sa dihang si Jesus gihikap sa mong babae sa pamaagi sa iyang paghikap sa pananaw sa kadaghanan kini usa ka mahilayon nga pang hitabo. Sabring mahilayon. Kana bang mauna Huna-una sa maong takna nakasaksi og daghan si Simon ug nagahatag niya og kalisang. Hinumdumi iyahan ni nga selebrasyon ug wala na siya makaagwanta. Ay iya man ni selebrasyon siya nang imbitar. So atong basahon sa Lucas 7:39. Sa pagkakita nini sa Parisiyo nga nagdapit kang Hesus, kini mao si Simon. Mingon siya sa iyang kaugalingon kung tinuod pa nga propeta kining tawhana. Makaila unta siya kung kinsa kining babayi nga mihikap kaniya ug unsa kadautan ang iyang kinabuhi. Si Hesus nasayod gayud kung kinsa ug unsa kining maong babayi. Nasayod gayud si Jesus unsa siya ka makasasala nga babae. Nasayod ba kung unsay nakahimo ani makaluluoy sa maong kahimtang, sa maong kahimtang? Unsay dakong sayop ni panghitabuah. Sultian ko kamo ang sayop nga ako nakita dinhi nga nakapasubo nining panghitabo. Kay si Simon nga ang nag-imbitar ni Jesus o sa kaparisyo wala makaamgo sa tinud-anay nga problema. Wala niya makita. Medyo nasuko pa siya. So, unsa man ang problema? Ang problema,
kay dili nga si Jesus wala masayod nga ang babae usa ka makasasala. Apan ang problema si Simon usa ka makasasala ug wala siya masayod niini. Mao kana ang problema. Nasayod gid si Jesus nga ang babae usa ka makasasala. Apan siya si Simon wala masayod nga siya mismo usa-usab ka makasasala. Mao kini ang atong kinahanglan nga pamalandungan, atong tan-awon, atong basihan. Kinsa man gayon ang nagmugna-mugna ning ideya. Mananglitan. Kalagmitan kung aduna kitay makit-an nga muadto sa atubangan sa iglesia o musulod sa ato ang iglesia, mulingkod sa atubangan ug ilang bisti, wala makapahimuot kanato. O dili angay ang ilang gisulob. Una puno kini sila sa mga patik ug mga ariyos o ilang orientasyon sa ilang sexualidad kay dili parehas kadaghanan kanato. Ngano man nga makaingon man dayon ta sa atong nuna, nganong naa man ni siya dinhi. Dili kaangay dinhi. Wala na isulti pero naa sa huna-huna. Excuse me. Unsa man ang anaa sa sala nga nagtuo kita nga mao kini ang naka-disqualify kanato sa grasya sa Ginoo. Unsay anaa sa sala nga nagtuo kita nga mao kini ang naka-disqualified kanato sa grasya sa Dios. Sultian ko kamo upamati. Walay laing hinungdan nga kita kwalipikado sa grasya sa Dios kundili ang sala. Atong ikonsiderar kining tanan ngadto sa Parisiyo. Sa iyang paghukom niini, sa iyang kaugalingon nga pangununa, siya usa ka matarong nga tawo. Nagtuo siya nga siya usa ka buutan nga binuhat ug dawaton gayud siya sa Dios tungod sa iyang mga maayong buhat. Ug sa diyang nakakita siya og usa ka makasasala nga miduol kang Hesus ug nagpadayag sa iyang gibati. Pinaagi sa iyang gibuhat, nasilo siya. Wala siya kauyon. Wala siya makakita sa gugma nga gipadayag niining gipasaylo nga makasasala. Tungod kay wala niya makita ang dakong pagpasalamat sa kapasayloan sa sala. Kining Parisiyo nagkupot sa iyang kaugalingon nga pagkamatarong atubangan sa Dios. Ug dili siya makabati sa usa ka makasasala nga mapasalamaton sa Dios sa iyang kaluoy ug grasya. Wala usab siya makakita sa panginahanglan sa pagpasalamat sa manluluwas tungod kay siya wala makamatikod sa iyang pagpanginahanglan sa usa ka manluluwas. Sa laing bahin kining babae tingali ang iyang nasayran lang nga tubag gikan sa mga lalaki tungod sa iyahang kahimtang, mao kini ang kaulag o paghukom. Daghang higayon sa matag lalaki siyang kinabuhi, gipahimuslan lamang siya. O gikondenar o gihukman siya susama sa mga lalaki nga naa ni adtong maong lawak. Gawas ni Hesus. Ug inyong mabantayan unsa ang wala buhatan ni Hesus. Wala siya mo atras ug mitago sa kaulaw aron dili madaot ang iyang reputasyon. Wala kini niya buhata. Wala niya sukmati ang babayi sa dautan niyang kinabuhi. Bisan pa man nga nasayod si Jesus niini, wala niya badlunga ang bakikaw nga pamaagi sa pagpahayag sa pagsimba sa babae ngadto kaniya. Apan katong tanan untang mga buhaton, mga buluhaton, mao ang gipaabot sa mga Parisiyo nga mo'y buhaton ni Jesus ngadto sa babae. Ban wala mo buhat si Jesus nini. Sa ilang giisip na kinahanglan buhaton niya. Apan ang gibuhat ni Jesus, siya midawat sa mahalon ug sukwahi nga tradisyonal sa pamaagi sa pagsimba sa mga babae. Kini wala damha nga kamaayo ang gipakita ni Jesus dito sa babae. Mao kini ang gipasabot sa adunay malumo nga kasing-kasing ug mao kini ang
grasya nga nagdawat kanato diha sa atong sala. Mao kini ang grasya nga nagdawat kanato diha sa atong sala. May mo ba kung musulti sa tinuod lang? Nasayod kita nga kitang tanan nanginahanglan og grasya sa Dios. O kinahanglan nga atong masabtan nga wala kita magbiya sa atong sala human nakadawat sa grasya. Wala kita magbiya sa atong sala human makadawat sa grasya sa Dios. Kita nakadawat sa grasya sa Dios ug sa dihang naghatag kanato kusog nga mubiya sa atong sala. Sa ato pa. Wala kita mag-una pagbiya sa atong sala, una kita makadawat sa grasya sa Dios. Kun dili pinaagi sa grasya sa Dios, gitagaan kita niya kusog nga kita makabiya sa atong mga sala. Apan ang pagtan-aw sa uban na bali. Kay kinahanglan usab nga lunsay ka, maayo ka aron hatagan ka og grasya sa Dios. Wala sila masayod unsay kapuslanan o unsay hinungdan o katuyuan o tumong sa Ginoo sa iyang grasya alang sa mga katawhan. Dili kini ihatag niadtong mga katawhan nga mga maayo, mga righteous, kundi adto kini ihatag niadtong mga makasasala. Aron makabaton sila kusog nga ilang biyaan ang ilang sala. Ang matarong nga tawo wala makinahanglan grasya. Kay matarong na sila. Pero wala, sa Biblia walay matarong. Busa dinhi atong makita nga ang grasya nagdawat kanato diha sa atong sala. Ang grasya nagdawat kanato diha sa atong sala. Ang babayi nasayod kung kinsa siya sa iyang pagsulod sa lawak. Si Jesus nasayod unsa siya sa iyang pagsulod sa lawak. O si Jesus nag-ingon, ikaw ang rason sa pagtambong nako niining maong salo-salo. Wah, grabe. Nilanat ang sugilanon gikan sa pag-imbitar ni Jesus ni Simon nga makigsalo-salo, ni tambong si Jesus, ni kalit pagtungha ang babae, apan sa katapusan niingon si Jesus, ikaw mao ang hinungdan nga ako mitambong niining maong salo-salo. Ang mga Parisiyo, nagtanaw sila silang kaugalingon nga maayo silang tao, mga buutan sila. Apan gitanaw sa bawang babae nga siya makasasala ug siya ang hinungdan nganong nitambong si Jesus sa maong salo-salo. Hallelujah. Wala mo ani si Jesus aron maulawan ang mga makasasala. Timan-in ninyo. Wala mo ani si Jesus aron maulawan ang mga makasasala. Mianhi siya aron pagluwas kanila o pagluwas kanato. Dili may balo mo magpakaulaw ang Dios kanato. Mas kita pa ang nagpakaulaw sa Dios. Mo ni atong hunaon. Inumduman nato, ang una, ang grasya nagdawat kanato diha sa atong sala. Ug arita sa ikaduha, mao kini ang ikaduha, ang grasya giila nga atong kakulang, giila ang atong kakulang sa pagbayad. Mao ni ang ikaduha. So giunsa man pagtubag ni Jesus si Simon sa Lucas 7:40 nagaingon, apan miingon si Jesus kaniya, Simon, aduna ako isulti kanimo. Si Simon mitubag, sige magtutudlo, sultihi ako. Ato makita giyon sa pagpahimutang ni Lucas. Si Simon mingon sa iyang kaugalingon, huna-hunaa. Apan si Jesus mingon kaniya, huna-hunaa ang iyang pagkakurat sa pagsulti ni Jesus kaniya nini. Ug mao kini ang iyang gisulti. Mingon si Jesus, may duha ka tawo nga nakautang sa usa ka tigpahulam o kwarta o usa nakautang og 500 ka denaryo o nga usa 50 ka denaryo. Apan kay silang duha dili man makabayad, gipapas na lamang sa nagpahulam ang ilang mga utang. Karon, kinsa man sa duha ang labaw nga mahigugma sa nagpahulam kanila? Kung sa atong panahon karon ang usa ka denaryo kay sama sa usa ka adlaw nga sweldo.
Pila may sweldo nato ron, buta nato 500 ang adlaw, pinakaubos, no? Mao na siya usa ka denaryo. Atong ibutang nga ang ikalima sa usa ka semana nimong trabaho, mao ang usa ka denaryo. Ang unang tao may utang nga may abot og 250,000 ka denaryo. Ang usa 500 ka denaryo. Ang sweldo moabot kini og duol sa 17 ka bulan. Ang kaning 250,000. Ang ikaduha nga tawo nga may utang moabot og 25,000, gi-convert ni nato ang denaryo ngadto sa piso, mao ni ang bili. Ang usa 200,500, ang usa 25,000, kini tumba sa duha ka bulan nga sweldo. Og si Jesus mingon sa dihang nakaamgo ang tigpahulam og kwarta nga silang duha walay kapasidad sa pagbayad o dili na makabayad. Mao nga iyang gihimo gipapas ang ilang mga utang. Sa laing hubad, iyang gipasaylo silang duha. Ato kinahanglan masabtan nga sa dihang nakaamgo ang tigpahulam o tigpahulam nga dili na niya makuha og balik ang iyahang salapi, siya mismo na ang mudala sa pagbayad o siya na mohimo sa pagbayad niini. Iyang angkunon. Mao kini ang pinaka-esensya sa pagpasaylo. Ikaw ang mubayad sa utang. Familiar. Mao na ang gihimo sa atong Ginoo. Siya ay nagbayad sa atong utang. Ang pagpasaylo dili lamang kutob sa pag-ingon nga kalimtan na nato. Ang pagpasaylo kay pag-ingon nga dili na ninyo responsibilidad ang inyong utang. Ako na mismo ang mutubos kaninyo. Ingon ni ana. Ako ang mismo ang mutubos kaninyo sa inyong kawadon. Simple ra kayo ang pasumbingay ni Jesus. Duha ka tawo may utang sa tigpautang, ang usa may utang na pilo sa usa. Apan adunay sila'y parihas nga duha. Unsa man kini? Pareho sila nga dili makabayad sa ilang utang. Dako man o gamay, ang problema kay dili na sila makabayad sa ilang utang. Tungod sa gugma gitubos sa nagpautang, iyang gipapas ang ilang utang ug siya ani bayad. Pamilyar gyapon. Ang gingon ni Jesus ngadto ni Simon, iya usab gingon kanatong tanan karon. Tingali may mga tao nga atong giunawna nga napulo kapilo mas labing dautan kaysa nato. Atong giunawna kana siya napulo na kapilo ang iyang kadautan. Ug tingali may mga tao nga hilabihan ang pagka-discourage o pagkahagba siyang kinabuhi. Ug kita makahuna nga kita napulo kapilo mas labaw nga maayo pa kay kanila. Sige lang gyud tagpalabaw. Pan mao kini ang subok nga balita, ang kamatuoran, kitang tanan makasasala. O kitang tanan may pagkulang sa espiritualidad. O kitang tanan napakyas. Kitang tanan may utang nga sala nga dili gayod nato mabayran. Baliwala kung ikaw man usa ka santo papa, usa ka pastor, usa ka elder, o usa ikaw kabayaran nga babay, kung magisgot na gani sa sala, kitang tanan pakyas, kitang tanan bangkaruta, bankrupt, wala tay ikabayan ini. Ang imong sertipiko diha sa pagkabautismo, imong mga halad, imong mga pagtambong sa mga pagsimba, ang imong mga maayong buhat, pagtabang dito sa balay sa kaluoy, kining tanan ug imong isuma total, kulang lang gihapon bisan man sa usa ka tipik sa usa ka sala. Tipik sa usa ka sala ang tanan nimong gihimo, dili paigo ibayad sa usa ka sala ang tipik sa usa ka sala. Una-una ala na usa ka sala. Kapila ta makasala sa usa ka adlaw? Ang tipik sa usa ka sala nga atong nahimo ug ang isuma total ang kamaayo nato ug ang tanan natong nahimo dili paigo ibayad sa maong sala. Makaluya. Grabe. Purdoy kita. Kitang tanan naa sa parehas nga sakyanan. Wala ta managlain, pareho ta tanan makasasala. Ang problema, ang babaeng bayaran nakaila sa iyang utang. Apan ang parisiyo wala makakita sa iyang kakulangan. Nakaila ang babae unsa iyang kahimtang, unsa iyang estado, ang iyang utang kay siya makasasala.
naghimo siya dautan, usa siya kadautan ng babae. Ang Parisiyo nga gununa nga usa siya ka maayong tao, wala niya makita ang iyang kakulangan. Atong makita kung ang babae siya mutan-aw sa salamin, iyang makita unsa siya ka makasasala. Kung mutan-aw ang maong babae sa salamin. Apan ang Parisiyo kung mutan-aw sa salamin, iyang nakita unsa siya ka maayo. Unsa siya ka maayo. Ang manunulat nga si Randy Alcorn, maayo niya nga pagpahayag sa iyang gingon. The worst thing we can teach people is that they are good without Jesus. The fact is God doesn't offer grace to good people anymore than doctors offer life surgery to healthy people. Never believe anything about yourself or God that makes His grace to you seem anything less than amazing, because that's exactly what it is. Sa atong hubad, sa ato ang Sinibuano, ningon dinhi, ang pinakalabing dautan nga butang nga atong itudlo sa katawan nga sila maayo ra bisan wala si Hesus sa ilang kinabuhi. Ang tinuod kay ang Ginoo wala maghatag ugas ngadto sa mga maayong tao. Sama ra nga mga doktor dili mohatag og operasyon nga makaluwas sa kinabuhi di niadtong mga tao nga himsog. Ayaw gayud pagtuo sa bisan unsa mahitungod sa imong kaugalingon. O magtuo nga ang Ginoo gihimo nga dili katingalahan para kanimo. Ang iyahang grasya kay mao gayud kana ang iyang grasya katingalahan. Busa sa atong paglakaw diha sa Dios, nagtubo ba ang atong kahibalo sa atong pagpanginahanglan sa grasya sa Ginoo matag adlaw? Nagatubo ba ang atong pagkinahanglan ini? Nakasinati ba kamo og mga higayon nga sa kabuntagon sa inyong pagmata ug hamubo nga pagampo nga bisan na lamang pagingon, Dios ko kaloy ako. Mga igsuon, wala makinahanglan ang Ginoo og taas nga pagampo. Maayo nang taas nga pagampo aron masulti tanan atong mga suliran. Paniingon ang Biblia sa wala pay kamusulti. Nasayo na siya kun unsa atong panginahanglan. Apan maayo gid siya nga atong ilitok. Ang gingon lamang dinhi usa ka mubo nga pulong sa iyang pagampo. Dios kaloy ako. Sama ni atong tax collector sa Mateo. Nga wala gani bisan usa ka pulong ang migula sa iyang baba. Igo ra gyud niyang gipukpuk ang iyang dughan. Miduko. Nakaibalo na ang Ginoo unsa iyang tuyo. Giangko niya nga siya makasasala. Dili susama atong Parisiyo nang hambog pa nga dili siya pareho ni atong tax collector. Usahay mga igsoon atong bantayan, base ng atong kinabuhi, ingon na kita ni ana. Mag-amping gayud kita. Ako mismo mahitabo nga mabuhat ang nabuhat ni Simon. Sa atong sugilanon nakita nato kung unsa gyud ang pagkatawo ni Simon, unsay ang gibuhat ini. Tungod kay siya ang tumong og tuyo sa maong sugilanon aron makita nato ang atong apan, ang atong kakulangan ug atong sala. Og tinud-anay nga nabuhat kini sa atong hunahuna, kitang tanan ang kadaghanan kanato makahunahuna nga wala bitaw ko mapriso, wala ko makasulay nga malulong ko sa drug-addict ko, dili ko chain smoker, dili ko palainom, palahubog lang, palahubog. Dili sa diay ko palahubog. Dili ako mamalikas, matinud-anon ako sa akong asawa. Asa man ato? Wala ako makabuhat nga nagbumba ko sa kalugar. Wala ako mangawat, labaw na nga wala gid ako manulis. Wala ako makapatay og tao, uban pang mga ginagmay nga mga bati nga butang, wala kana nako mabuhat. Okay, sige. Wala magha. Okay ra. Usa ka butang nga mangunauna nga kita dili angayan sa grasya. Apan tinuod kana dili kita angayan. Dili gayud. Banlaing butang nga magunan ang kita wala manginahanglan sa grasya. Apan kita nanginahanglan gayud sa maong grasya. Dili kita angayan apan kita nanginahanglan. Mao nay ato ang tan-awon atong pamalandungan ug atong mututok ta niya nang maong kahimtang. Nagkinahanglan mi ana pero di ko angayan. Mao ko gitawag na siya grasya. Unmerited favor. Ihatag ka nato bisag dili ta angayan. Tungod sa kadako sa gugma sa Dios diri ka nato. Kamatay siya lang ka nato. Anong nakhatag siya sa grasya diri ka nato. Usa ka butang mo na dili kita angayan sa grasya.
Pantinuod jud kana, dili gyud kita angayan. Duha ka tawo sa maong salo-salo nga adunay dakong kalainan. Ang tanan taas og pagtan-aw ngadto kang Simon. Ang tanan taas og pagtan-aw ngadto kang Simon. Ug ang tanan usab ubos ang pagtan-aw sa maong babaye. Si Simon usa ka respetadong reliyosong leader. Ang babae usa ka babaeng bayaran. Ang panginabuhi sa usa kay ang pagtudlo sa balaod. Ug ang kinabuhi ug pagkinabuhi usab sa usa mao ang paglapas sa balaod. Ang usa respetado, ang usa sinalikway ug gisalikway. Panduha o usa ka butang lamang nga atong makita nga pareho sila. Silang duha makasasala. Kitang tanan makasasala ug nanginahanglan sa grasya sa Dios. Mao kini ang punto nato. Sa panahon nga imong makita ang imong kamaayo, wala kini bili. Ug diha nimo makita nga ang grasya sa Ginoo wala usab, walay tumbas nga bili. Dili nimo ikatumbas ug pila sa imong bahandi ang grasya sa Ginoo. Dili gyud nimo makita unsa kalabing maayo nga manluluwas si Jesus. Kung dili nimo makita kung unsa ka kalabing makasasala ang imong kaugalingon. Ug dili ka moangkon ug dili nimo makita kung unsa ka kadako nga makasasala, dili gayud nimo makita ang kamaayo sa atong manluluwas. Busag unsa man pagtubag si Simon sa Lucas 7:47 nagaingon. Mitubag si Simon. Sa akong hunahuna katong dakog utang. Mo ni gitubag ni Simon sa pangutanan ni Jesus. Kung kinsa man ang dakog gugma. Ningon si Jesus, husto ang imong tubag, matud ni Jesus. Munong tagkadali. Ayaw ninyo si Piata. Mga pangitabo din Kinsa si Simon usa ka Parisiyo. Usa ka eskolar sa balaod. Sa edad lang nga 12 anyos, iya nang nasagulo ang unang 12 kakasulatan sa karaang tugon. Basin kada tuig, doon na siya i-memorize nga usa ka sulatan sa karaang tugon kay 12 anyos, iya mong nasagulo ang 12. So makita nato nga grabe siya ka bright nato. Nagsunod gid siya sa balaod. Sa edad nga 15 anyos iya na nasagulo ang tibuok karaang tugon. Grabe no? 15 years old na nasaguna niya ang tibuok nga Old Testament. Grabe ni si Simon. Mingo ka unsay mga sugilanon sa karaang tugon sa Old Testament, nahibalo na siya, mga propesiya may tungod sa Mesiya, kay iya na nasagulo tanan, nahibalo gyud siya. Pero ang problema ba sige sagulo lang unya niya sabta. Nahitabo ba na nato, di ba? Ningo ka tag-memorize. Memorize ko lang gina siya. Wa ko kasabot nun siya akong memorize. As long as memorize nimo, moram na giingon. Pero ang technique sa pag-memorize, mga imong sabton haron ka maka-memorize. Kung mo niya ito makita, 15 anyos na sagulo na niya ang tibok karaang tugon. Pasabot ni siya nakasagulo sa kapin 300 ka mga propesiya mahitungod sa Mesiyas. 300 ka propesiya nga makita sa karaang tugon. No? Kung aduna may tao sa maong lawak, nga makaamgo unta, pinaagi lamang sa iyang mga nakatunan. Kung kinsa si Jesus, walay lain tao, kundi si Simon. Kaya sige, padayag din nga sa 12 anyos, 12 nakakaraang tugon ang iyang nasagulo. Sa 15 anyos, nahurot na niya sagulo. Sa ato pa, 300 ka propesiya sa daang tugon, nahibalo siya. Iyang gisagulo. Mo na, kung gingon ganiya, ba sige, memorize lang. Pero at least, ug iyam gani naghimo, doon na gid siya nasabtan sa mga propesiya. 300. Panwala siya makaamgo, nga ang tao nga nagtambong kauban nila sa pagkaon, walay hugas ang tiil ug kamot ug wala mahagki ang dagway kay mao mismo ang Mesiyas.
Wala niya makita sa iyang pagtuon sa mga propesiya. Kini maunta ang nakapaglagpot siyang unahuna sa mataghisgot sa pagbasa nato nining sugilanon. Sa bisan pa sa atong una ang kaingon ta grabe kay ni siya. Right man ta kayo ano man siya kaila, no? Ang maong tao nakaila unta ni Hesus. Pan wala makaamgo. Apan ang unta nga wala makaila ni Hesus, nakaila kaniya. Si Simon, wala makaila ni Hesus, wala siya makaambo. Apan ang babae nga makasasala, nakaila kang Hesus. Unsaon man ka na pagsabot. Giunsa man nga ang usa ka Parisiyo, wala makahibalo kung kinsa si Hesus. Apan ang daotang babae nakaila. Sultihi ko ninyo ba, naunsa na siya. Unsa ng paghitabua. Nga ang nagtuon sa mga kasulatan sa tibuok niyang kinabuhi, wala gayon makaila ni Hesus. Ug ang daotang babae nga tingali wala makakaplag bisag kausa sa mga kasulatan, nasayod kung kinsa gayud si Hesus. Sa manang pagkahitabua. Unsa may kalainan? Tingali si David Jeremiah nag-ingon ini. Ang kaalam nga gikan lamang sa ulo, nga walay kaalam gikan sa kasing-kasing, labaw pang bati sa walay gamit. Wala namang gani gamit, bati pag yun. Si Simon wala niya masumpay ug matakdo ang mga panghitabo. Kining babae susama sa niadtong may utang nga 200,000, 250,000 ug si Simon susama sa dunay 25,000 nga utang. Pan silang duha susama nga utangan ug walay kapasidad nga makabayad. Ang kasing-kasing ni Simon mahukmanon tungod sa iyang relihiyon ug sa iyang mga matarong nga buhat. Lisod gayo tungod sa imong relihiyon imong gibarugan ug tungod sa imong mga maayong buhat. Nahimo ka na hinuon nga mahukmanon. Adunay nag-ingon nga ang relihiyon kay mao ang dakong nakapabuta sa katawhan nga masayod sa ilang panginahanglan gayud sa Ginoo. Akong balikon. Adunay nag-ingon ang relihiyon kay mao ang dakong nakapabuta sa katawhan nga masayod sa ilang panginahanglan gayud sa Ginoo. Kay wala man nila masabti nga ang relihiyon pundok lamang. Nagkinahanglan sila og pagpasabot mao na ang mga buluhaton sa mga Kristohanon mo nga dili good kamo og dili kita mo atras. Ato silang pasayran kung unsa gayud ang kamatuoran. Sa tinuod-anay lang sa makadaghan nga gayon nahimo kitang susama ni Simon. Tinuod no? Himo ta. Si Matt Simon, si John Simon. Makahimo ta ni ana mga igsoon. Kung mamati kamo sa mensahe karon og nakaunon kamo og usa ka tawo nga susama ni Simon, nasayod ba kamo sa inyong gibuhat? Pananglitan, dunay susama nga tawo nga sama ni Simon. Kitang tanan nahimong susama ni Simon sa makadaghan nga higayon. Moangkon ka man o dili, moangkon man ko o dili. Naisama usab kita ni Simon makausa sa atong kinabuhi. Pamati kamo sa mga pulong sa atong Dios sa iyang pagpasabot. Sa Lucas 7:44 ngadto sa 47 atong basahon mga igsoon. Niingon dinhi, unya milingi siya sa babae ug miingon kang Simon. Nilingi siya sa babae pero nakikistorya siya ni Simon. Niingon siya, nakita mo ba kining bayhana? Mianhi ako sa inyo ug wala mo kahatagi og tubig aron ihugas sa akong mga tila pangihugasan niya ang akong til sa iyang mga luha. Ug gipahiran sa iyang buhok. Wala mo ako hagki sa imong pagdawat kanako apan siya nagsigig halok sa akong mga tiil. Sukad sa akong pag-abot. Wala mo dihugi og lana ang akong ulo apan iyang gidihugan ug pahumot ang akong mga tiil. Busa sultian ko ikaw nga ang daghan niyang mga sala gipasaylo. Tungod nini dako ang gugma nga iyang gipakita. Pagkisa katong gipasaylo sa jutay lamang nga mga sala nagpakita og jutay usab nga paghigugma. Unsa may gipasabot ni Hesus niini?
sa kultura ni atong panahon na bisan man sa karon nga panahon sa Middle East, ang pagkamaabi-abihon usa ka dakong butang alang kanila. Aduna sila responsibilidad sa ilang mga kultura, nga mudawat og langyaw sa ilahang panimalay. Aduna sila responsibilidad sa maong langyaw nga muhatag og kasilugan kun wala kini maabutan og ila kini pakanon. Mao kini ang hitabo. Niadtong higayon na adunay tension dito sa maong lawak. Dili tungod sa unsa ang hitabo, kundi tungod usab sa wala mahitabo nga unta kinahanglan nga mahitabo. Balik ko na to. Sa dihang si Jesus mituktok o misulod sa panimalay ni Simon. O sa iyang pagsulod, tanan nga tradisyon nga kortesiya sa bisita, wala himua ni Simon. Usak nini ang nandan nga pagtimbaya sa dagkong bisita. Sa dihang imong pagsugat, ug ikaw ang nag-imbitar, muhalok ikaw sa usa o duha ka kaaping. Kung ikaw dili muhalok, ang pasabot niini kay ikaw wala muhatag og pagtagad sa maong bisita. Si Jesus giimbitar ni Simon. Apan ang ilang tradisyon nga inigabot sa giimbitar nga bisita, muhalok sila sa aping pikas o sa pikas o usara, unya ilang hugasan ang ilang mga kamot, sila mismo ang host. Hugasan ang ilang mga kamot ug ang ilang mga tiil. Wala kini buhata. Humanaw nga bisita kay palingkuron ug sa usa ka pagpangauna mangaon, hugasan ang ilang mga kamot ug mga tiil. Hugasan sa tubig may sagol nga lana sa oliba. Ug gusto ka gayon nga muhatag og dakong pagtahod sa bisita, mao nay buhaton. Ikaw mismo nga nag-imbitar ang maghugas sa mga kamot ug tiil sa mga bisita. Pa nato nakita sa mong sugilanon nga wala man hugasi sa gaimbitar ang kamot ni Jesus ug gayang tiil. Apan kung taas ang imong pagtan-aw sa imong kagalingon, kumpara niya ang imong bisita, kini imong ipabuhat sa imong mga sulugoon. Sa gihapon kini ka insulto sa imong bisita nga imong gibitar. Kini kinahanglan buhaton sa usa pa mangaon, kay kun walay hugas ang kamot, sila mangaon nga hugaw og kamot ug ikaw mahimong mahugaw nga tawo. Mao na ilang tradisyon. Apan walay nahitabo nga paghugas sa mga tiil ni Jesus. Walay mihugas sa iyang mga kamot ug walay mihalok kaniya ug walay midihog ug pahumot sa iyang tiil. Sa laktod pang pagkasulti, mao kini ang nahitabo. Sa diyang miabot si Jesus sa panimalay, gitratar siya sa walay pagtahod. Gitratar siya og pagkamahapahitason. Aduna gayud siya'y tanang katungod nga mahiubos. Ug mutalikod ug mulakaw palayo. Yung niya mingon, wala ako masayod kung nakailaba ka mo kanako. Pandili ko mutugot nga ingno ninyo ako ani pagatiman. Musnab na lang ka, din lakaw. Panwala ni buhatan ni Jesus. Si Simon wala nagpakita ni Jesus og grasya. Apan si Jesus nagpakita og grasya kanilang tanan. Mao kini. Si Simon wala nagpakita ni Jesus og grasya, apan si Jesus nagpakita og grasya kanilang tanan. Ngadto kang Simon, ngadto sa babae, ngadto sa tanan nga naa sa lawak. Sumao kini ang una. Ang grasya nagdawat kanato diha sa ato ang sala. Ang ikaduha, ang grasya giila ang atong kakulang sa pagbayad. Ari kita sa ikatulo. Ang grasya mutubag o grasya. Gikan sa artikulo ni Brian Wilkerson, may tungod ining sugilanon. Adunay bahin siyang giingon nga unta masilsil sa atong alimpatakan, mutuliso ka na to. Atong basahon ang tibuok. Ug nakahubad kini sa Cebuano, dili ni siya hamubo apan pamatian ninyo ako sa pagbasa nini. Nagisgot si Chuck Colson diin usa ni siya ka Kristohanon. Naguna sa pagministeryo ngadto sa mga piniriso, so prison ministry.
Ang nag-istorya ani mao ni si Brian Wilkerson. So ningon si Brian, among naimbitar si Chuck Colson nga muwali sa among simbahan. Sa sunod nga adlaw may pipila nga nibalik para sa mga workshop uban ni Chuck ug uban staff sa prison fellowship. Adunay usa nga niisgot og hait nga mga pangutana. Ang iyang pangutana mao kini, andam baka mong mudawat, andam bang mudawat ang inyong simbahan og mga ex-convict? Una bilanggo. Unsaon man ninyo pagtubag? Unsaon man nato pagtubag kung kita inimutang niini? Kining mga pangutana. Gusto kita nga atong tubag dako nga pagtando. Oo. Apan ato bang yunahuna ang mga implikasyon sa pangutana? Andam ba kita nga adunay nasilutan sa pagpangawat o usa ka drug dealer o usa ka limbungan, mas labaw pa nga makig-uban sa kongregasyon? Makahimo ba kita nga maglantaw nila luyo sa ilang mga krimen ug atong makita ang ilang panginahanglan nga magbag-o? Adunay mga pangutana nga magbalik-balik pagtumaw sa makadaghan dinhi sa maong visitor center. Daghan ng mangutana. Pangutana kini nga si katong nag-imbitar kini si Brian. Gipangutana siya sa pipila kay gayon ug tingali basin kita sa atong kongregasyon. Pangutana kini nga makapandol sa mga katawhan ug mao gusto nako nga aduna kitay dali ug andam nga tubag kung panalitan adunay mangutana kanato nini o kaninyo. Ang pangutana, dawaton ba sa simbahan ang mga homosexual or bayot? Aduna lay simple nga tubag. Yes or oo. Usa lang kapulong nga tubag. Dili, oo, kon, naisumpay. Dili usab, oo, apan. Kundili, oo, dawaton ang mga homosexual din. Dili nato pakapinan. Atong dawaton, pero atong dawaton, apan. Pagingong dawaton ba? Dawaton. Umipadayon si Wilkerson. Kung naglisod ko mo mahitungod ni ana, ikonsidera ni kining pangutana. Ag pagpanglibak, dawaton ba atong simbahan? Yes. Oo. Ang mga tao nga makakon, dawaton ba atong sa iglesia? Yes. Oo. Ang mga tao nga may kaksina sa uban, sa ilang balay o sa trabaho o bakasyonan, dawaton sa atong simbahan? Oo. Yes. Ang taong adunay sura sa adunay kaawag, dawaton ba sa atong simbahan? Oo. Ang mga pastor nga usahay mo singgit sa pagmanga saba sa iyang mga anak o makalimot magampo, dawaton sa atong simbahan? Dili. Unta naglaom ako, ang tubag dinhi, unta naglaom ako. Lahi man tubag sa pastor. Wala dili man ditso oo, ningon man unta naglaom ako. Ang mga tao lang mga dili dawaton sa atong simbahan kay ang mga perpekto nga mga tao. May atong timan-an. Tungod kay walay bisan usa nga tao nga perpekto. Ako balikon. Ang mga tao lang mga dili dawaton sa atong simbahan kay mga tao nga perpekto. Mga tao tungod kay walay bisan usa man nga perpekto, no? Ayaw si piyata ang gingon ni Jesus sa Lucas 7:47. Ningon siya, busa sultihan ko ikaw. Ang daghan niyang mga sala gipasaylo. Ug tungod ini, dako ang gugma nga iyang gipakita apan kinsa katong gipasaylo sa jutay lamang nga sala nagpakita usab og jutay nga gugma. Kining mga babae wala matagi og sa kapasayloan tungod sa iyang gugma. Apan siya nahigugma tungod kay siya gipasaylo. Paminawa ninyo. Kining maong babae nga dautan nga gitong gisgutan
wala mahatagi sa kapasayloan tungod sa iyahang gugma. Apan siya nahigugma tungod kay siya gipasaylo. Una, ang grasya. Ug sa bersikulo 50, Lucas 7:50 nagaingon, apan miingon si Jesus sa babae, ang imong pagtuo nagluwas kanimo, pauli nga malinawon. Ang iyang pagtuo ang nagluwas kaniya. Apan nahigugma siya kay nakadawat siya sa kapasayloan. Ang uban maingon, pasayloas ako kay iuna ti kahigugmaon, gibali man. Kung ikaw ug ako tinud-anay na makaampo sa unsa kadako ang bayad nga gihimo sa Ginoo aron kita mapasaylo. Mubaha unta sa atong kasing-kasing gugma ngadto sa Ginoo ug ngadto sa uban nga nagkinahanglan nini. Sa lain pang pagkasulti, grasya mutubag o grasya. Wala magingon ang nga gibaliwala ang sala ug naghatag og rason sa sala. Wala magingon nga gibaliwala ang mga hugaw o kadaot nga nagunob sa obra maestra sa Dios. Apan nahigugma og miila kung unsa kadako ang grasya sa Ginoo nga nadawat sa mga nahisalaag ang mga tawo nga sama kanimo ug kanako. Dako atong pagigugma tungod kay dako usab ang pagpasaylo kanato, tungod kay dako usab ang atong sala. Atong hunaon usab ang pagmahitabo sa mga babae. Kung ang pagpanihapon alas 7 sa gabi, ang babae tingali miabot mga alas 6:45. Ug siya na dito andam na nagpaabot, ana siya gidala nga pahumot, nagtuo ako nga kini mo ang babae nangandam gayud sa iyang pagdihog sa tiil ni Hesus. Usa ka pinakaubos nga buluhaton nga gitagana ngadto sa pinakaubos nga sulugoon. Sa dihang miabot si Jesus sa balay ni Simon, ang naandan nga pag-abi-abi kay ang pagsugat o paghalok unta ni Jesus. Ug sa iyang tiil hugasan unta ug ang iyang ulo dihugan og lana. Ang babae tingali nagpaabot dool sa pultahan nga sa pag-abot ni Jesus naghulat. Tingali nagtuo siya nga ang mga tiil ni Jesus kay hugasan sa usa sa mga sulugoon ni Simon. Ug human kini mahugasi, mudihog siya sa mga tiil ini sa pahumot nga iyang gidala. Kung ikaw ang babae, una ako ang reaksyon, nung panagway sa dihang imo nakita, imo nahibaluan, nga wala mahugasi ang tiil ni Jesus. Ug maglakaw sila sa una, wala sila sakyanan, maglakaw ra sila, wala pay kalsada, wala ispalto, puro pa mga anupog, mga yuta. Unsa may hitsura sa tiil inig sa kasablay. Apan wala kini mahimong babag nga hugaw sa tiil sa iyang pagpadayon sa iyang tuyo sa pag-adto. Wala siya muhalok ni Jesus nga unta gibuhat ni Simon. Apan iyang gibuhat, mihalok siya sa iyang tiil. Hugaw nga tiil. Wala siya moabot nga nagdala og planggana, tualya og tubig. Walay tualya, bisan pa niya na diyang mihalok siya sa iyang tiil. Midagayday ang iyang luha. Ug sigurado ako nga wala niya tuyo ang may tabo. Ug sa pagdagayday siya mga luha, nabantayan tingali sa babae nga ang luha nakahinlo sa hinahinay sa mga hugaw sa tiil ni Jesus. Iyang gigamit ang tubig sa mga luha aron paghugas sa tiil ni Jesus. Usa ka butang nga wala gid niya pangandami. Kay wala may tualya siyang gidala, iyang gigamit ang iyang buhok, ang pinakabililhon nga bahin sa lawas o sa kababae. Sa pagpahid sa mga tiil ni Jesus, ang pinakahugaw nga bahin sa lawas. Ug wala siya magdali-dali siyang gibuhat, apan siya nagsigig halok sa mga tiil sa ato ang Dios. Apan nausab, ang gibuhat sa mga babae kay dako kini og gasto kaniya. Migasto siya og usa ka dako nga mahalon, usa ka tibod nga pahumot. Ug ang kaulaw sa iyang gibuhat sa paghugas ug paghalok, pagpahid siyang buhok sa hugaw nga tiil ni Ginoong Hesus. Panaduna pay mas dakong bili nga nabayran sa babae. Unsa man kini? Sa akong opinion, ang pinakadakong bili ngayong gibayran kay ang pag-atubang sa pagtamay o pagsalikway sa mga Parisiyo nga nagtan-aw sa ilang kagwalingon nga matarong ug uban pang mga bisita ni adtong maong salo-salo. Mao na pinakadako nga gibayran sa babae.
pagbiay-biay, pagsalikway. Ang tinguha nining maong babae, maula ang pagsanong sa grasya nga iyang nadawat o sa pagpakita sa iyang pagsimba ngadto kang Hesus. Mas labaw pa sa iyang kahadlok sa mga bisita nga nakasaksi niini. Ang ilang pagtamay kay dako gayod nga bugti para kaniya kini mapuslanon. Grasya motubag o grasya. Kung mutugot ang Ginoo mga igsoon sunod Domingo, may balik kita sa atong in-person service sa dili madugay. Naglaom kita nga mobalik sa normal. Apan adunay ako'y pangutana. Unsa kay hitsura kanato kung mahimo kitang no perfect people allowed, no? Ato ibutang diha sa atong iglesia. Walay no entry ang perfect nga tao. Unsay mahitabo kung pananglitan? Ikaw moadto sa trabahoan sa imong kasilinganan, sa imong panimalay o sa mga eskwelahan, o magsugod ka sa pagtratar sa katawhan susama sa gibuhat ni Hesus. Panalitan dili na kamo makuratan sa hugaw ug mansa diha sa uban, o labing madasigon sa gugma o grasya, o kumitado sa pagpasiguli sa bili, dinha sa mga katawhan, pinaagi sa gahom sa balaang espiritu. Unsa kay tan-aw ninyo mga igsoon? Mao kini ang kamatuoran nga atong nakatunan. Recap na. Ang una, ang grasya nagdawat kanato diha sa sala. Ang ikaduha, ang grasya giila ang atong kakulang sa pagbayad. Ug ang ikatulo, grasya mutubag o grasya. Sa atong pagtapos, unsa man ang atong sunod natong buhaton? Sa atong mga nahisgutan o nakatunan, unsaon man kini nato paggamit sa atong kinabuhi. Mao gina siya importante. Unsa may atong buhaton, unsaon man kini paghimo og kalainan sugod karon. Mao nagiawag ko kamo nga buhaton nga assignment ni. Karon lang adlaw ay nalanang ugma. Giawhag ko kamo sa paglantaw sa kalibutan susama nga inyong mga mata puno sa grasya to sa gawas. Wala tay makita diri to sa gawas. Ug mao kini ang mahitabo garantisado kini. Sa diyang magsugod kamo paglantaw sa kalibutan gamit ang mga mata sa grasya. Magsugod kamo ug makakita sa mga pagkita sa butang sa lain nga panan-aw nga tingali wala niyo makita sa mga niagi. Ano nay kalainan, ano nay kabaguhan ang inyong makita? Una, makita ninyo kung kinsa gayud kamo. Kinsa kita? Mao nga sama sa uban, usa ka makasasala nga nang kinahanglan o grasya. Ato ka nang makita kung ato ka nang hinuktukan ug atong tan-awon gamiton atong mga mata sa grasya. Ikaduha inyong makita ang ubang mga tao kung kinsa gayud sila. Inyong makita nga dili sila layo sa imong pagkadautan o sa akong pagkadautan. Ug sila dili layo sa imong pagkamaayo. So sama lang sila nimo nato makasasala. Una ginahanglan og grasya. Ang ikatulo, inyong makita si Jesus kung kinsa gayud siya. Mo na pinaka-importante mga igsoon. Nga ato makita kung kinsa gayud si Jesus nga pirming puno sa grasya o kitang tanan labing nanginahanglan niini. Kung imo kining paundayunan mahitabo kaha ang unsay mahitabo. Ikaw mohatag og grasya tungod kay ikaw nakadawat og grasya. Daghan kaayo mo gunaon dili lang matag usa kundi apil usab ang iglesia. Daghan kay tag hunaon-naon. Kung giunsa nimo pagpili sa pagtan-aw sa mga tao, mas mahinungdanon sa imong mga buhat o mga pulong. Mao na ang mahinungdanon. Kung kita mahimong iglesia diha og pinaagi sa grasya sa Ginoo nga makakita sa atong mga sala og panginahanglan og grasya nga muila sa atong kakulang nga muayo sa atong kaugalingon ug mutubag og grasya sa grasya nga dagaya natong madawat. Ingon niya na ang atong kinabuhi.
Pasalamat ta sa Ginoo mga igsoon. Nga wala gyud mulunga siya kanato. Mao na nga atong makita una ang grasya na dawat nato diha sa atong sala. Ang grasya giila nga atong kakulang sa pagbayad ug ang grasya mutubag o grasya. Magampo ta mga igsoon. Salamat Ginoo Dios sa imong paghatag namo Ginoo Lord God dinhi maong pagtulon-an amo nakita gayud Ginoo. Kung wala ka sa mong kinabuhi, wala gid may mahimo Ginoo. Nakinahanglan kami o Dios sa imong grasya, sa imong panalangin, o sa imong pagkig-uban kanamo. Tuguti amahan, kanining kapunon, amo kining tun-an, amo kining makatunan, nga wala kami mahimo kung wala ka, o nakinahanglan lamang kami sa imong grasya, o kining igo na kayo, alang kanamo Ginoo. Usaman salamat Ginoo nining kapunon. Salamat Ginoo sa imong paghatag gyud Ginoo katin-awan sa imong mga pulong. Nga labaw sa tanan, ikaw ang among gikinahanglan ug wala nay lain. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. Kini among pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.